Alright, mayong adlaw na tong tanan, no? So, mayong buntag, mayong udto, o mayong gabi kung asa man ka dapita karon sa nahimutangan nimo, no? Kung wala ka diri sulod sa ato ang nasod Pilipinas. So, natay hisgutan nining taknaa karon, mahitungod kini siya sa hinungdan sa mga problema sa kalibutan. Nganong ang atong panahon karon, no? Sa atong panahon karon na anata sa katapusang mga adlaw. So musugutag sa dili, wa na gyud end times na gyud ta. Nanata sa tumoy sa ato ang kapanahunan. So ang kalibutan nagpingit na, daghan na kayog mga problema, mga nasod nagkabingkilay, mga nasod nag iyahig away, no? Mga nasod batok nasod o guban pa, no? So nganong niabot man ni sa punto nga ang kalibutan napuno sa problema. Okay? So siguro ang hunahuna gyud, ang unang manahunaan sa tao nga mayong kag maghisgit ang problema ang musudin sa unahuna sa tao, kwarta. Mao gyud ay number 1 gyud nga musud sa unahuna sa tao nganong or unsay problema sa tao, unsay problema sa kalibutan. Pero kung atong tan-awon mga igsoon, no, sa sinugdanan ang problema nagsugod. So unsa man gyud tinuod nga ugat sa mga problema karon nga makita nato sa ato ang panahon karon, kay mura ni siya og sa panglawas pa mga igsoon, daghan nagibati. Sakit ang ulo, sakit ang liog, sakit ang dalunggan, sakit ang tiyan, daghan nagipangmo. Pero naay gyud na siya hinungdan. Unsa may hinungdan, no? Okay. Now atong tan-awon diri sa pulong sa Ginoo diri sa Romans chapter 5 verse number 12. Okay? So ningon sa dinhi, wherefore, as by one man. So, ningon siya din busa, tungod, pinaagi sa usa ka tawo. Ningon siya, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men. So, yan nato makita karon, no? For that all have sinned. Now, nagisgot ang Biblia nga tungod sa usa ka tawo. Now, kinsa maning tawhana? Kinsa maning tawhana nga maoy hinungdan nga naay dakong problema karon sa tibuok kalibutan tungod nining tawhana. Okay, kining tawhana nga gisgutan din ni Apostle Paul, mao kini siya si Adam. Okay, tungod ni Adam ang sala misulod sa kalibutan. Okay, tanawa ha ang kasaysayan sa kinabuhi sa tao. And death by sin, og ang kamatayon pinaagi sa sala. Now, kung atong makita karon mga igsoon, ang pinaka main problem karon sa kalibutan nga giatubang sa tao mao ang gitawag kamatayon. Okay, kaning gitawag kamatayon. Kay kung imo lang tawon bisan unsa ka maayong kahimtang sa tao, madato ka man bisan unsa ka kanindot sa imuhang kahimtang, bisan unsa pa kataas sa imong posisyon karon, kung naka sa kumpanya, naka sa panggobyerno, taas imong posisyon. Pero ang bottom line natong tanan, aduna kitay gitawag na kamatayon. Mao na siya pinaka main problem nga giatubang karon sa kalibutan. Nganong ang tawo manginabuhi man, nganong ang tawo maningkamot man gyud. Kay imo tan-awon, hadlok siya sa kamatayon, hadlok siya nga bubiya sa sayon ining kalibutan na. Nganong ang tawo maningkamot man gyud laklak og mga bitamina, mga supplements, nganong man ang tawo hadlok sa gitawag kamatayon. Now, pato makita dinhi karon sa Biblia, unsa man hinungdan nganong ang tawo adunay gitawag katapusan, naa may kamatayon. Now ningon ang Biblia, pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan. Ang sala mga igsoon mo hinungdan nganong ang tawo adunay katapusan. Ang sala mo hinungdan nganong ang tawo adunay kamatayon. Kay kung imong sabton pagyud sa sinugdanan pa sa mankind, ang original design, ang original plan of God para sa humanity is that nga ang tao ma-enjoy niya ang kinabuhi nga walay katapusan.